sa second portion na to sa timbangan sa katarungan kaduha dito ra ta sa Fluvial Parade mga kaigsunan dito ra ta nga karon mga panahon na ato mga higala na to magkabers na sa sinulog umaabot karong Domingo andam na sila kami mag-andam ba sa maong sinulog maabot karong Domingo sinulog coverage 2026 mga kaiso lain media online vlogger mga vlogger mga kaisunan wari jud sa dakbayan para po saksi sa sinulog mga kaisunan labi na ang mga langyaw gikan sa laing nasod mo bisita sa musaksi sa gibagayon nga sinulog Madriga 2026 ang atong gobernadora nagkuha na andam na siya nagpractice na sa sayaw siya atong gobernador atong kalandong atong gobernador sa Sugbo si Pamela Bercuatro may gibiin mo labi na ang imong PIO si Ma'am AJ mayong gabi si Munching Oxtero mayong gabi mo live kita karon sa ato sa dili pa dito nahitabo sa Sibulan usa ka babae gipusil usa po tulo ka nakalas ka pulis kay wa makasinabot wa sila way coordination ng hitabo minungdan nga namatay ang hipi namatay ang duha ka pulis ang tulo ka pulis ug usa ka sibilyan mo to hitabo sa Sibulan nadakpan ang mga pulis usab na suspect sa pagpatay nila justisya ang gikuan sa mga ginig sa kaliwat sa atong babae nga gipusil dito sa Sibulan Negros mga kaigsunan mo sa kuwang wa sila coordination matag usa kay nahitabo ang pagpatay nya didto sud sa bar apan kanang kanarbang bar mga kaigsunan gidili ang mga pulis musud og bar ug nganong nahitabo natuwa sa bar nangadtog bar ang mga pulis usa ka hinungdan birthday bisang pag birthday gidili ang mga pulis musud og bar dugay ng balaod apan gisupak man hinungdan sa kamatayon mga kaigsunan sa tulo ka pulis mga kaigsunan kaya sila pati kuan tong babae kay didto man to nagtrabaho ang babae nga apil mo yung unang gipusil ikaduha tong mga pulis labi na ang hepe nga Sima Prangka mo'y namatay usab sa dito Sibulan Negros daghan na usang balita lain nga balita mga babay pamatiyo na lang labay mga daghan na kay gipamatay mga kaigsunan saon man ingon ani mo jud ni ang panahon dunay mga krimen daghan na kay krimen nasod yung apa jud masulbad asa mo kaning uban ang atong pangulo atong usa ka sa mga sinaligan ng pangulo usa kay aksyon sa atong pangulo nga grabe ng krimen sa Pilipinas mga kaigsunan kinsa may matumbok sad nga atong pangitaan daghan na kay krimen dito sa Binaliw nahitabo ang trahedya sa pagkadahili sa basura ug hangtod karon nagpadayon pagpangita sa 17 ka mga missing nga tabunan sa basura didto sa Binaliw landfill mga kaigsunan ang uban nakitaan mabuhi pipila lang ang nakitang buhi kasagaran jud patay sa nahitabo diha sa Binaliw landfill mga kaigsunan
kinsa kay matumbok nga sad-an sa nitabo sa pagdahili sa Binaliw Landfield mga kaigsunan. Ato bang kagamhanan, ato bang kanhi mayor o present nga mayor o bagong mayor, bagong gitudlo. Katong nakalabay mayor, kung ato bang atong basulon sa mong pagkadahili sa Binaliw sa Landfield. Mga pangutana lang ni nga atong tagaan o pagtagad sa atong programa nga timbangan sa kamatuoran mga kaigsunan. Lain ini kay gini na bansiwag sa pamatalaan sa video sa social media nga mga sakyanan sa konsehal kiklaman sa CCTO diha sa may Jerusalem. Sila si Konsehal Winston Pipito o si Konsehal Alvin Arcelia mga kaigsunan kiklaman mga kaigsunan. Ang pangutana katong pagklam mao toy lugar nga parkinganan o mao toy lugar nga dili parkinganan. Mao ni pangutana nato di sa atong programang timbangan sa kamatuoran mga kaigsunan. Lain ini mali usa ka pulis tabugon iyang giabuso ang usa ka PWD hinungdan na priso na priso o posibleng mataktak sa iyang pagkapulis tungod kay iyang giabusuhan ang maong PWD dito sa Tabugon mga kaigsunan. Daghan na kayong mga panghitabo diri sa Pilipinas nga wa di kasulbaran. Daghan na kayo daghang krimen, dunay mga disgrasya sa kalungsuran, dunay usa ka lalaki usa ka babae disgrasya dito sa Toledo, Kurting Luoya to mga kaigsunan kay nabangil jud sa ligid sa usa ka 10-wheeler mga kaigsunan. Luoy kayo taon ang pamilya sa maong nawad-an og minahal sa kinabuhi tungod sa disgrasya ni tabo mga kaigsunan. Mag-amping ang mga katawhan sa pag-drive ng motor nga dili hubog, dili mo overtake bisag alanganin, dili jud mo overtake kay kuyaw ang motor. Mao na ang motor gitawag na ang usa ka tiil adto sa minteryo, ang pikas nga tiil adto sa ospital. Ang uban wa na nangaanhing na nangabuak ng sa mga nag-drive og motor nga magpataka lag liko, pataka lag padaplin, way naroy mga dump truck nga mangagi lain-lain diri sa may reclamation SRP. Humo kayo manisgrasya ang SRP kay daghan na kaayo nga na disgrasya diha sa SRP mga kaigsunan. May ang uban mabuhi maangol, ang uban way ka ditso goodbye Philippines sila kay ditso man ilang kamatayon mga kaigsunan diha sa SRP. Kaya lang iskap kusugay padagan ang mga sakyanan labi na mga private vehicle ana ra ba diha mga agi mga motor dapat di wa tay motor pagion diha ari ug kani mga dikarga ilahi pod unta ni kay kanang dikarga god mga 10-wheeler mixer dili to na isagol aning mga private mga nang motor kay bawo biya kani mga motor nga kalit lag padaplin may lag makit-an sa driver nga naa diha na makit-an sa driver sa 10-wheeler mixer nga manabangil na sa man hinungdan basta mag-drive gitag motor amping gyud dili hubog primero dili hubog dili pud kanang hambugiro muda o sa motor kinahanglan mag-amping kailangan dili
dili kayo nga dili pagsalig sila og lingon sa pagdrive sa motor nga mag-helmet. Kay ang uban kanang helmet nga designated, ayaw na helmet nga baratuhon. Bisa pag mahalon siguro kung madisgrasya, patay jud ka. Basta madisgrasya ka, mga daghan na kayong nadisgrasya nga matay tungod sa disgrasya sa kadanan, labi na motor. Tagsaray auto nga mo disgrasya mamatay. Kana lang nga grabe kaayo nga disgrasya, labi na diha sa probinsya. Kasagaran diha sa probinsya mo disgrasya mga kaigsunan. Motor jud tagsaray auto. Diri la sa may diri nga mabanggaan. Diri po sa may diin to lapitan dunay nagbangga mga motor japon to isig motor mga kaigsunan. Kaya nakaay mo ni mga ato natimbangan sa katarungan kanang uban mga kaigsunan. Kinahanglan og nangita jud sa ilang hustisya kabahin sa pag-abuso sa isig ka tawo mga kaigsunan. Aghan na kaayo nga mga krimen nga wa pa jud masulbad diri sa atong nasod tungod kay ang atong nasod in town pika kayo nagsigukod anang mugukod manggay ta sa atong mga controversial nga flood control project lio na to kanang mga aron dunay mga kuan aron dunay tay pasi kuan sa nasod ginahanglan nga magamping ta ng sinulog kay hapit na magsinulog karon na mga Domingo. Magamping ta tan-aw sinulog daghan mga manguot. Magpasangay nagtapad magbarog-barog di kuoto di mong bag suyo. Ay mo pudagbag. Kana suyo. Alis tubangan kay daghang kayo nga mga manguot. Karon hapit sinulog karon Domingo lang sinulog. Kinalang kaadlaw ang mulabay. Sinulog na. Kamping jud ang tanan. Kaya dagang kayong mangunguot. Kaya itong programang timbangan sa katarungan. Sago-sago lang yung atong gisigutan nung balita. Ito na isigutan gamay. Tungunan ng mga kaigsunan. Grabe na kayo krimen sa nasod. Naghana. Na mga trahedya. Yan karon sa Pluvial Farid uwan medyo may gani walay kuan walay di kuan ila magamping jud ang tanan ya dunay gani nang kadlaw siguro to gabi ba to dunay dakop ya sa may naga partner nga padung na siguro to kay Ges Mandawi taga Mandawi didto na intercept sa naga mga kaigsuonan didto siya na intercept sa naga unya nadakpan mga kinilo nga mga shabu ilang nakuha na sakmit sa kapulisan ug sa PDEA mga kaiso natanggong ang atong magtiayon mga partner manag-uyab didto sa naga human nakuhaan og ebidensya nga illegal